Mga igsuon, mayong gabi ka na tong tanan. So ani na usab kita karon nagpadayon sa tong formation sa atong topic, the 12 steps to holiness and salvation. Obedience part 5. So mao nini ang last nato sa tong topic, obedience. So mag-ampo kita. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Come, Holy Spirit, fill the hearts of your faithful, and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and they shall be created, and thou shalt renew the face of the earth. Amen. Let us pray. O God, but to the hearts of the faithful, by the light of the Holy Spirit, grant that by the gift of same Spirit, we may be always truly wise, and ever rejoice in His consolation. Through Christ our Lord. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Again, mayong gabi katong tanan mga igsuon ko ni Kristo. So, aniya na kita karon sa atong formation na kita nagapadayon nga unta nga kining mga pulong usab nga atong madungog ato kining ma-share sa itong mga kaigsunan, no? Nga kita nag-celebrate sa 500 years of our Christianity, gifted to give. Okay, magpadayon ta. St. Therese says, we must make our confessor our judge and then be at rest with regard to the affairs of our soul, placing all our confidence in the words of our Lord. Sabi ni saya pa, miingon si St. Teresa, kinahanglan atong himuon, no? Ang atong confessor o atong labaw nga atong maghuhukom ug unya ipadayon nato pagtutok ngadto sa pagbuhat sa atong kalag sa paghinuna sa tanan natong pagtuo, pagsalig ug paglaom diha sa pulong sa atong Ginoo. So ato ning pamalandongan mga igsuon ko nga kitang nangalagad sa Ginoo nga diha sa tong community gano natay labaw o mga opisyalis o diha sa atong confessor atong isip na atong maghukom nga unta kita mutuman diha kanila unya atong ipadayon atong mga buhat nga maayo diha sa atong kalag aron kining tanan mahilo na gayud mga igsuon ko. So unsa may mahilo na ang atong pagtuo. Mga igsuon, dili kita kabuhat og mga maayo kung wala kitay pagtuo. Dili kita makapadayon ug makalakutay diha sa pag-alagad sa Ginoo kung wala kitay pagtuo. Magikinahanglan una sa tanan nga aduna tay pagtuo. Ikaduha mo ang pagsalig. Kinahanglan atong i-entrust ang tanan ngadto sa Ginoo. Nga kita nga nagtuo sa Ginoo, ang tanan atong isalig ngadto kaniya. Kay ang labing nakahibalo sa tanan maugayod ang Ginoo. So, kining tanan atong mga buhat, mga maayong buhat inis kalibutan, ang tanan, we entrust everything to God. Ikatulo is paglaom. So, atong lauman, nga diha sa pulong sa atong Ginoo, nga diin iyang ipadayag ang tanan, diha sa balaang kasulatan. Igsuon ko kining tanan, tinuod gayud kini, ug ato kining lauman. Kining tanan nga iyang gisulti, diha sa balaang kasulatan, matuman gayud kini. Maning atong lauman, sa paglawig ning kinabuhia, nga mulaom ta, nga sa katapusan, sa atong kinabuhi, aduna gayon naghulat kanato, nga walay lain kundili mo ang kinabuhi, nga dayon. Kinabuhi nga walay katapusan.
Kung ana to ang pagkamasinugtanon, ang kinabuhing dayon atong maangkon. That's why required kining obedience sa Ginoo. Kaya kining pagkamasinugtanon, ikahimot-an gayud sa Dios. And obedience is the surest way. Matud pa sa usa ka santos, no? Yan, Saint Teresa, nga, is the fulfilling the will of God. In the Saint tells us that she herself, by obedience to our confessor, learned to know and love of God. So mga igsuon ko, maodi ay ni ang pagkamasinugtanon, mao kini ang pinakasiguro o dili kaduha-duhaan mga igsuon, mga pamaagi sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. So the surest way, no? Siguro gayud nga tinuod gayud nga kini mga pamaagi nga kita gayud mutuman sa kabubuton sa Ginoo. Kay kung kita mituman sa kabubuton sa Ginoo, igsuon ko 100% langit. Mao gayud ni ang kabubuton sa Ginoo nga kita mutuman diha kaniya. Ang santos nagsulti kanato nga siya sa iyang kaugalingon nga pinaagi sa pagkamasinugtanon ngadto siyang confessor atong makatunan ngadto sa hibalo sa gugma sa Ginoo. Sigsuon ko, kita di nga masinugtanon sa tong confessor o masinugtanon sa labaw nato ato gayud makatunan, no? Ang kahibalo kining wisdom sa gugma sa Ginoo. So, tudluan ta sa Espiritu Santo. Giyahan ta sa Holy Spirit ang tao nga masinugtanon. Mao kini gipasalig sa Ginoo nga kun kita mutuman sa labaw nato sa mga opisyalis, sa confessor and everything matud pas Ginoo. Imong mahibaluan ang tanan. Imong mahibaluan ang gugma nga akong gipadayag kaninyo. Si St. Francis nagaingon, St. Francis says, we find the most important of all admonition in the works of the devil. Matod pa, no? So, atong pangitaon, ang pinaka-importante, no? Mingon St. Francis, nga nakita nato ang pinaka-importante sa tanang pahimangno diha sa pulong, no? Sa mga santos, kani mga santoson. Igsuan ko atong hinumduman nga kun kita, no, magtinguha sa pagkasantos o pagbalaan atong hinumduman ang devil, no, ang kining demonyo maayo usab kaayo nga mosunod-sunod kanimo. Dili ka lungan hangtod di ka makuha. That's why ang tao nga dili prayerful, ang tao nga dili mainampuon, that's why dali ra kaayo ang tentasyon. Matintal siya. Isan gani mga kaparian, mga pari, ang kitang tanan, no? We encounter temptation. Ato ning masugatan ang mga tentasyon. Nagkalain-lain ang mga tentasyon sa atong kinabuhi, no? Muna nga atong pamalandungan nga miingon si St. Francis, no? Nga ang pinaka-importante sa tanang pahimangno diha sa pulong, no? Diha sa santos ato ning pamalandungan nga din atong pangitaon, no? Atong i-acquire, atong kuhaon, no? Ang kining kinabuhi nga masinugtanon. Kay kining kabubuton sa Dios, no? Nga kitang tanan iya gyud kining pagbuot nga kitang tanan nga mahiusa gayud diha kaniya. Ug iyaning pangandoy sa Ginoo nga kitang tanan makasulod sa iyang gingharian. But sad to see, daghan kaayong mahagbong, no, tungod sa disobedience, ang dili pagkamasinugtanon. Mga igsuon ko, sa walay duha-duha makita nimo ang kabubuton sa Dios, kabubuton sa Ginoo. Nga mao kini ang dalan, ang kabubuton sa Ginoo mao kini ang dalan sa pagkamasinugtanon. So, ang dalan sa pagkamasinugtanon, mao kini ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Nga diin ang mga santos maigsuon nagtugyan o nagtunol o nagbansay sa ilang kaugalingon.
Ilang gihatag ang ilang kinabuhi. Ilang na-encounter nila ang mga kasakitan, mga kalisdanan. Ilang lang nasugatan ang daghan mga pagsulay sa ilang kinabuhi. Apan igsuon ko, diha sa pagtugyan sa ilang kinabuhi, ila usab gi-practice kining bertud sa masinugtanon. Ang bertud sa masinugtanon pinaagi sa kabubuton sa Dios. Obedience to our spiritual director is very pleasing to God, whether it is exercised in praying, in receiving Holy Communion, in mortifying ourselves, or in committing these holy exercises. Sabi ni Saya pa, ang pagkamasinugtanon ngadto sa atong spiritual director, labing makapahimuot ngadto sa Ginoo. Bisan kung gibansa diha sa pag-ampo, diha sa pagdawat sa balaang lawas o dugo ni Kristo, diha sa pagpugong sa atong kaugalingon, ug diha sa walay pag-apel, diha sa pagbansay nga unta igsuon nga kining pagkamasinugtanon ato gayud kining huptan, kay mao kini bertud nga diin ang Ginoo mahimuot diha sa tawo. No, atong i-practice bansayon nato kining bertud sa pagkamasinugtanon. Mao kini pinakalisod. Kung nag-iingon to sa unahan, nga suguon ta, so natay ipabuhat sa atong labaw, iksuon ko always yes. Bisan gani si Kristo. Bisugo si Kristo nga maadto kas kalibutan. Ug ikaw mag-antos ug mamatay ka. Apan nibalibad ba si Kristo? Wala. Mabisan gani si Kristo, diha nagluhod. Gitsemani. No? Miingon siya, Amahan, kun mahimo ipalabay ang kupa, apan dili ang akong kabubuton. Ang imong kabubuton ginuway matuman, thy will be done, O Lord. That's why sa ato usab tag sa kaugalingon, miingon kita sa Ginoo, thy will be done. Ang imong pagbot ginuway matuman. Ug kining atong labaw, atong confessor, no, atong spiritual director. So mao kini mugiya kanato sa atong espirituhanong kinabuhi. Mao kini ang modala usab kanato ngadto sa pagkamatinuhuon. Ug unsa man atong mga problema, unsa man atong mga wala nato masabti, mga kalibog, ang atong spiritual director mao'y motudlo kanato. Muna nga, nag-awhag ang Ginoo nga kining bertud sa pagkamasinugtanon, kinahanglan bansayon. Apan mga igsuon ko, kung wala ang Ginoo, wala gyud kitay mahimo. That's why we ask God nga Lord, no tagay kog grasya, ang grasya sa pagkamasinugtanon. Kay Ginoo dili ako kahimo niini kun ikaw dili mo tabang kanako. That's why ang Ginoo mahimuot gayud, no, ang Ginoo sa tao nga diin nagbansay sa bertud sa pagkamasinugtanon. Kung pamalandong, kung kita masinugtanon sa labaw nato, sa itong mga leaders, coordinator, igsuon ang Ginoo mahimuot gayod niini. Mahimuot gayod. Apan, di ta makahimo nini sa akong giingon sa unahan, without God, we can do nothing. That's why ato ning iampo. Mag-ampo kita. No? Mag-ampo ta. Nga, unta kining bertud sa pagkamasinugtanon nga atong mabatunan. Diha sa pagdawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Diha sa communion. Sa pagpugong sa atong kaugalingon. Ug labaw, pangmahimuot ang Ginoo kanato. That's why, igsuon, atong hinumduman, nga kita dili kakita sa Ginoo. Apan ang Ginoo makakita kanatong tanan. Makahibalo siya sa tanan. Makahibalo siya kung ikaw masinugtanon ba o dili. Mahibalo ang Ginoo kung ikaw mapainobsanon o dili. Makahibalo ang Ginoo kanato ug unsa tong kinaiyahan og batasan, dili kita kalimod sa Ginoo. Kung makalimod man ta sa tao, no, we can deceive God.
Mo ni atong pamalandungan. We are always gining merit. Makagiin tanig merito. Whether we eat or drink or recreate ourselves, for while we are obeying our confessor, we are doing the will of God. So, kanunay kitang makadawat o ganti. No, merito. Mukaon kita, mo inom, mubuhat kita sa itong kaugalingon, pagtuman sa atong labaw o sa atong confessor, atong gibuhat ang kabubuton sa Ginoo. So, kabubuton sa Dios igsuon ko nga kitang tanan mutuman sa labaw nato. Mutuman sa makaparian, sa makaobisbuhan, o sa labaw. That's why ang pagkamasinugtanon mao kini modala kanato ngadto sa kinabuhi nga dayon. So we have to reflect igsuon ko. Kay sometimes na ni atong community nata nangalagad sa simbahan, apan kung suguon nata, especially kita professional, gisugol ang tag-elementary, igsuon, maglisod, ang tao. Kay mga igsuon, kining grasya sa Ginoo, kining pagkamasinugtanon, pagkamapainobsanon, kining grasya, ihatag lang niya, ngadto sa nagtuman diha kanunay kaniya. Ang balaang kasulatan nagsulti kanato, nga ang pagkamasinugtanon mas labaw pa nga makapahimuot sa Ginoo kaysa tanang sakripisyo nga atong nabuhat. That's why obedience is better than sacrifice. Ang Ginoo mahimuot siya, labaw pa siyang mahimuot sa tao, nga tao masinugtanon sa tao nga nagbuhat og sakripisyo kanunay apan dili siya masinugtanon. So kitang mga lictors, mga Don Rosarians, mga lay ministers, o whatever community nga atong giapilan sa simbahan. So ato gayud kining batunan ang bertud sa pagkamasinugtanon. Ako nang ingon sunahan kay mao kini ang muhatag og kinabuhi nga dayon. Kay igsuon ko kung kita nangalagad sa simbahan apan disobedience sa atong labaw, disobedience na sa atong kaparian, igsuon ko matud pas Ginoo. So dili ako mahimuot kanimo tawo. Ang kahimut-an ako ang tawo nga masinugtanon. That's why ang atong ihemplo, atong good example sa pagkamasinugtanon, walay lain kundi si Jesus ug si Mama Mary. Si Mama Mary, sa pagpahibalos anghel, nga sultian siya, nga manamkon ka sa lalang sa Espiritu Santo, mga nakag sa kalalaki ug nganlan mong Kisos, to si Mama Mary wa gyud mabalibad. Then sa how could this be? But thy will be done, O Lord. Si Jesus, akong giingon sa unahan, nga diniluhod diha siya sa Getsemane, matupan Jesus, thy will be done, O Lord. Kung may ipalabay ang ko pa, but thy will be done. So, igsuon ko, ato usap unta kining reflect sa tong tagsatag sa kaugalingon, sa tong tagsatag sa kakinabuhi, nga unta, may sama kita ni Jesus o ni Mama Mary. Ato ni mabatunan ang bertud sa pagkamasinugtanon. That's why, the Book of Catechism nagaingon, no? Nga ang kining pagkamasinugtanon, labaw kini sa tanan. Bisan pag nagsimba ka everyday, nagluhod kag usa ka oras, 2 ka oras diha sa Blessed Sacrament, o bisag nang hatag pa ka o daghan o generous ka, but if you are disobedience, you are nothing. Si St. Paul miingon, si San Pablo, obey your spiritual father. Sa Balaang Kasulatan, atong mabasa ni sa Hebrew chapter 13 verse 17. Matthew chapter 13 verse 17, no? Matthew, matud pa, tahura ang imong mga pangulo
ug tumana ang ilang mga sugo, kay wala sila'y pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag. So, takura ang inyong mga pangulo. Ano tong pangulo sa simbahan? Ang kaobispan kaparian, sad to si especially karon sa tong panahon nowadays. Ano man, igsuon ko ang pagtanaw diha sa makatawhan sa kaparian, ang pagkatawhanon sa pagkapari, ang ilang personal nga kinabuhi. So, musaway sila sa labaw, no, nila kaning mga kaparian. But atong hinumduman, mga igsuon ko, nakikahimutan sa Ginoo ang pagtuman sa itong mga pangulo sa simbahan. Kinahanglan always yes ta unsay isugo sa itong kaparian, sa itong confessor, sa itong labaw, yes, Lord. So, ngano man, kay sila nag-atiman kanoy sa itong kalag. Sanglit, maghatag man sila kusay sa ilang pag-alaga diya sa Dios. Suon ko, atong hinumduman, nga kitang tanan nag-alagad sa Ginoo. Nag-alagad sa Dios. Itong paglabig nining kinabuhi, kita naning kamot sa pagsunod sa Ginoo. Naning kamot pagbuhat og mga maayo. Ug aduna say mga tentasyon nung atong kaatbang maning kamot pod sila sa pagtintal kanato. But sa katapusan, mga igsuon ko, itong pag-alaga diha sa Dios, muhatag og husay ang Ginoo sa katapusan sa atong kinabuhi. Sa mga maayong buhat o dili maayong buhat, we are accountable sa Ginoo. Sumalipay sila pagtuman silang buluhaton. Kung tahuron ninyo, kay kung dili masubo sila sa pag-alagad kaninyo. Ug kana dili makatabang kaninyo. So mga igsuon ko, ang dili di pagtahod sa labaw kanato. Ang dili pagtahod sa tong confessor o sa mga kaparian, igsuon ko, dili kini makatabang kanato. Ang makatabang kanato, mao ang kanunay sa pag-ingon nato always, yes, Lord. Yes, Father. No? Yes, sister. Yes. Nagkakitang mga announcement, mga sugo. But until now, no? Natapos na lang ang bulan, no? Ang uban, until now, mura lang may nahitabo. No? Ano ba malandungan? No? Ang Ginoo nagsulti ka nato, nga kinahanglan, takuron, ug tumanon ang mga sugo sa atong Pangulo. Ngano man, kay tungod wala sila pahulay. No? Pag-atiman sa atong kalag, atong pamalandungan kini. Pagtuman sa mga buluhaton. Apan kung kita dili mo tuman, di ta mo tahod sa atong Pangulo, masubo gayud sila. No? Masubo sila sa pag-alagad sa nato. Kitang tanan, igsoon ko nangalagad sa Ginoo, kitang tanan mituo, Ginoo. Kitang tanan mituo ni Mama Mary. Atong pamalandungan atong kinabuhi. Atong pagtuo sa Ginoo. Atong pagtuo kag Mama Mary. Sa may atong gibuhat. So, ato ning pamalandungan, atong pag kinabuhi ning kalibutan na, mga ita sa Ginoo nga, Lord, tagay pa ko og grasya nga ako makabuhat pag mas labaw pa nga maayo. Diya sa akong isikataw, sabi na sa atong family, grabe gani sa atong family, unahon gid na ani mga ang atong kaatbang, mga tentasyon. At pas Ginoo ang pinaka dangerous, ang imong kaaway mao ra gyud ang sud naa sa pamilya. Si St. Philip Neri o sa Santos, miingon siya, those who desire to make progress in the way to perfection must choose a well-informed confessor and obey him as they would God himself. No? Matud pa ni St. Philip Neri, kinsa kadtong nagtinguha sa paghimo o kalambuan sa diha sa pamaagi ngadtos kahingpitan kinahanglan pagpili
sa magpili og magmatngon og maayo nga may kahibalo sa confessor og motuman kaniya. Ingon man kanila diha sa Ginoo o sa iyang kaugalingon. Sa tong pamalandungan kining gisulti ni Saint Philip Neri usa ka santos nga kung kita magtinguha paghimo ug kalambuan sa atong espirituhanong kinabuhi, ang mga pamaagi no dias kahimpitan kinahanglan atong matngunan og maayo. So magmatngon di ay ta. Unsa may matngunan? Sometimes kinatong baba. Kinatong baba as human as we are. No? Nga usa di ta kapugong. Diha sa pagsulti di maayos tong isi ka tawo kanang paglibak. Atong baba nga naa sa pagpamalikas. Apan kini nga tawhanan naa. Paigsunan sa simbahan nag-alagad. But until now, walay pagmatngon. No? Matud pa ni St. Philip Neri, matngunan ang mga senses. Kay ang kining tentasyon sa demonyo, anha mo igo siya sa atong mga senses. So may senses, kining ba? Kadali ka pamalikas, kadali pagsulti di maayo, panlibak, no? Ato ning matngunan. Kadua kining mata. Kining mata dali kini ka judge. No? Mari dayon maghuna-huna dayon. Ana ang pagduha-duha. Ato ning matngunan. So ikatulong ang kahibalo diha sa atong labaw sa atong confessor. Mamutuman kita kanila diha sa Ginoo o diha sa ugalingon. Kay pinaagi ni nigsuon ko, mahimuot ang Ginoo kung kita anaa sa pagtuman, pagka masinog danon. So ato ning pamalandungan sa matag usa ka nato nga nagtinguha paghimo kalambuan. O kahingpitan sa atong espirituhanong kinabuhi. Nga maningkamot kita nga mulambo. Apan sometimes dili ta kalambo. Kita katubo. Dili katubo atong espirituhanong kinabuhi. Atong spiritual life. Kay tungod dun o say mubabag ka nato. Nga walain kundili kining atong kaatbang. Kining mga daotan. O kining demonyo. Mo nang niingon si St. Philip Neri, kinahanglan magmatngon kamo pag-ayo. Kani mga senses, ang dunggan, kadali na gyud kadungog. Makadungog na ginig batok. Kanato, mutingkag dayon ni. So naana mga dili maayong panghuna-huna. So ako nagbalik-balik kanunay atong gibalik-balik biblical kini nga ang tao nga anaa kanunay sa mga panghuna-huna nga tawhanon. Nga din gi-eject sa atong kaatbang nga naa kay panghuna-huna sa tawhanong panghuna-huna. Matud pas Ginoo, taw mo ani gayon ikaw og kamatayon. Atong matngunan. Ikaduha nga kinahanglan magmatngon usab kita, no? Kining dunggan o kining mata o kining kamot. Sometimes kadali ra gyud ni siya ka uban managpa mukusi labi sa mga anak. So atong matngunan, no? Ug nagpadayon pag-ingon si Saint Philip Neri, whoever does this is assured to have no account to give before God of what he has done or left undone. Sabi ni saya pa, kinsa katong nabuhat niini, sigurado gayud nga walay katarungan ngadto sa paghatag at tubangan sa Ginoo ug unsa man ang imong nabuhat ug unsa pod ang wala nimo nabuhat. Kita di ay nga nagbuhat og mga maayo, no? Sigurado gayud nga
ang atong kaugalingon atong gi-offer gihalad sa Ginoo, atubangan sa Dios. Ang atong nabuhat ug wala nabuhat. Nabitaw na sa kanang sa mass, no? Kanang nagakumpisal ako. Nakumpisal ako sa Dios nga man makagawom sa nga tanan. Ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako ug dako yamot. Sa pulong ug sa buhat. Ug sa wala pa mabuhat. Ug sa kinahanglang buhaton kay akong sala, akong dakong sala. That's why mingon si Saint Philip Neri nga unsa man imong nabuhat o wala nabuhat. So ang Ginoo nakahibalo gayud. Ug kita nga nagbuhat og mga maayo sigurado gayud. So walay katarungan nga ikaw naghatag sa imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. So magbuhat kitag mga maayo kay makalambuan sa atong espirituhanong kinabuhi. Nga magtuman sa confessor sa labaw nato. Sigurado gayud kita makahatag 100% ngadto sa Ginoo sa atong espirituhanong kinabuhi. If therefore or judgment the day Jesus Christ were to ask you, ang Ginoo mangutana kanimo, so why have you chosen this state of life? Why have you omitted this or the act of mortification? You can provided you have practiced obedience. And reply in these words, Lord, my confessor ordered me to do so. And then the divine judge must needs sanction what you have done. So ato ning binisayon aron atong masabtan, no? Kay kini gisulat sa mga santos. Busa sa adlaw sa paghukom si Hesukristo mangutana kanimo. Anong imong pili kining kahimtang sa kinabuhi? Anong imong gisalikway kining buhat sa pagpasakit o sa pagpugong? Mga isuon ko atong pamalandungan nga di gyud ta musugot nga magpasakit kita. Inatong kaugalingon nga sometimes yes pagpugong pagdumili sa tong kaugalingon maglisod kita niini. Ug di ta kahimo niini kun dili mutabang ang Ginoo ining grasya, no, sa pagdumili pagpugong. Makahimo ka igo nga ikaw nga naa ka sa pagbansay sa pagkamasinugtanon. So kining tanan di ay makahimo ta mga igsuon kung atong bansayon kining bertud sa mga pagkamasinugtanon. Diha sa pagtubag ning maong pulong. So Ginoo nga akong confessor nga akong tagpakumpisal mo nagsugo kanako sa pagbuhat niini. Unya ang balang maghukom magkinahanglan, no, nagkinahanglan sa paghatag unsa man ang imong nabuhat. Ato ning pamalandungan, atong hinumduman nga ang matag usa kanato moatubang sa hukmanan. Ug mangutana kanato, unsa may nabuhat nimo dinis kalibutan? Ug nganong imo man kining gipili ining kahimtang sa imong kinabuhi? Ug imong gisalikway kining pagdumili sa imong kaugalingon. Ug imong gisalikway ang pagbuhat sa pagpasakit. Imong gisalikway ang pagpugong sa imong kaugalingon. Mabitaw sa Ginoo biblical ningon ang Ginoo, no? Deny yourself, take up your cross. Ang pagdumili sa tong kaugalingon ni at pagpasanon ang cross. Nga kining mga kasakitan sa tong kinabuhi
kanang mga kalisdanan nga dili ni nato ihiklin. Kinang ato ning pagadawaton. Kaya dili mo gud ang tao gusto magpasakit. Dili gusto ang tao mag-antos. Dili gusto ang tao nga dominihan siya, nga dunay magmando kaniya. Ang iya gayud gusto may matuman. So, sa Ginoo dili na pwede. Actually, ang pagpasakit o ang pagpugong sa atong kaugalingon mga igsoon, mao kini ang gipakadak-an sa Ginoo. In the eyes of God, ang pagpasakit sa atong kaugalingon, ang pagpugong sa atong kaugalingon, dako kini og bili sa tubangan sa Ginoo. So, mao kini atong bansayon, i-practice kanunay sa atong kinabuhi. Atong i-practice atong kaugalingon ang pagkamasinugtanon. Lisod igsuon ko ang pagsunod sa Ginoo. Mapta niingon ang Ginoo, sigpit ang dalan sa langit. Ang dalan sa langit mas sigpit, daghan gusto mo sulod sa langit. Apan jutay ra gayud ang makasulod. Kay makasulod sa gingharian sa langit, maora gayud katong tao nga mituman sa akong kabuoton. Maora tong tao nga milahutay. Maora tong tao nga mipas-an siyang krus. Katong tao ang milahutay sa pag-alagad kanako. Maora gayud siya makasulod sa langit. Dili tanan na nag-ingon Ginoo, Ginoo, makasulod sa akong gingharian. And we have to reflect mga igsuon ko. Kitang tanan nagtawag tangalan sa Ginoo. Ginoo, luwas sa ako. Ginoo, tabangi ako. Ato ning pamalandungan. Kitang tanan nagtawag sa ngalan sa Ginoo. Apan matudpas Ginoo, dili tanan nga nagtawag sa ngalan Ginoo makasulod sa akong gingharian. Ang makasulod sa akong gingharian, maora katong nagtuman sa kabubuton sa akong amahan. So igsuon ko, ang kabubuton sa amahan, ang kabubuton sa Dios, nga kitang tanan nga mahimong masinugtanon. Lisod, no? Lisod po na ang balaod sa Ginoo, sister. Yes, kay lisod man ang dalan sa langit. Sigpit man ang dalan sa langit. No? Imo ning patud-an og singot ang langit. Lan imong trabahoon ang langit. Dili pwede nga ikaw makasulod sa langit kung kita naglingkod-lingkod na sa balay. Di ka makasulod sa langit kung ikaw ay mong ipakadak-an sa kalibutan, mao lang mga butang nga kalibutanon panginabuhi. Tuon ko, we have to reflect. That's why sa Book of Catechism, mingon ang ginuman is composed of body and soul. But sad to see, ipadak-an sa tao, kining iyang lawas. Na kining lawasa, no? Ecclesiastes chapter 12 verse 7 to 8, ato ning nadungog. Na kining lawasa, mubalik sa yuta og mahimong abog. Ang imong kalag mubalik kanako. Kay ako kining i-judge ug ako kining pagakukman. Mani atong pamalandungan igsuon ko. Pagsakian ta sa Ginoo. Tao kinahanglan imo kining bansayon ang pagkamasinugtanon. Imong bansayon kining mga bertud. Tumanon niya akong mga pulong. Ug ako ning dayag reveal diha sa balang kasulatan. Ug walay sayloan ni ini sa katapusan sa inyong kinabuhi paninglan ko kamong tanan ni ini. Matpas Ginoo. So, mga igsoon more on prayer pa. Sa espituhan ng kinabuhi. Sometimes makalimot kita. Tungod sa mga problema. Tungod sa mga balatian. Tungod sa mga kalisdanan. Tungod. Hindi sa kalibutan mga tentasyon. Mga igsoon. We have to reflect. We have to exercise the virtue of obedience. On the other hand, if we refuse to obey the voice of our spiritual director, we are the risk of being eternally lost. No?
Sabi ni saya pa, salang bahin kun dili ta motuman sa tingog sa tong spiritual director ug sa labaw nato magdala kini kanato sa kakuyaw sa pagkawala sa kinabuhi nga espirituhanon. So, ang tao di ay igsuon nga disobedience, nga dili mamati sa tingog sa iyang spiritual director, dili mamati sa iyang labaw, nga magpagbungol-bungol lang. Matud pa sa Ginoo, magdala kini kaninyo sa kakuyaw sa pagkawala sa inyong kinabuhi nga espirituhanon. Nato ning pamalandungan. Kung sa may isugo, ipabuhat sa atong spiritual director, atong labaw, kinahanglan atong tumanon. Or else, kung dili ta motuman, kuyaw. Very dangerous. Kuyaw og mawala ang atong espirituhanong kinabuhi. Apan kung kita mobuhat og mituman sa gisugo sa atong spiritual director o sa atong labaw, kita nakatuman usab sa gisugo sa Dios kanato. Ug pinaagi ni anak, dili gayud mawala ang atong espirituhanong kinabuhi. Nanong dili man mawala ang atong espirituhanong kinabuhi? Kay tungod kita mituman sa sugo sa Ginoo. Kay tungod atong gibansay ang pagkamasinubtanon, gibansay ang obedience. If you read in the Bible, Luke chapter 10 verse 16, unya mingon siya sa iyang mga tinun-an, ang mamati kaninyo, mamati kanako. Ug ang magsalikway kaninyo, magsalikway kanako. Ug ang magsalikway kanako, magsalikway kaniya nga nagpadala kanako. So we have to reflect atong pamalandungan. Atong pamalandungan nga ang Ginoo mga igsuon nagpili og 12 ka mga tinun-an, 12 apostles. Ug iya kining gipadala sa nagkalain-lain nga dapit aron sa pagsangyaw sa maayong balita. Ug sanglit wala naman ang mga apostoles karon, ang 12 apostles igsuon ko o kining mga tinun-an anaa gibilin sa simbahan ang mga kaparian, mga kaobispuhan, mga Santo Papa, ang mga magsasangyaw sa maayong balita nga diin kita mamati kanila. Hindi kitang mga Rosarians nga nanatangad to sa mission land. So na-experience gyud nato nga ining adto musanong lang yun. Sir, nato seminar ato sa chapel, patando. But igsoon ko igo ra gyud sa pagsanong. Wala gyud naabot ang ilang physical body dito. Ang gustos Ginoo nga unta kita mamati sa mga pulong. Nga mamati ta sa iyang gipadala. So kinsa may gipadala sa Ginoo? Wala lain kundili ang mga mensahero, mga magsasangyaw, mga kaparian. Apal ang mga tawhanon dili na mamati kay alang gusto maoy matuman. Ug kita magsalikway sa magsasangyaw, sa nagsangyaw sa maayong balita, kita usab nagsalikway sa Ginoo. Nagsalikway ni Kristo nga atong Ginoo. Kay kung kita wala mamati sa mensahe sa Ginoo, mga igsuon, wala usab kita mamati sa Ginoo ni Kristo. Wala ta mamati. Daghan kaayo na nga mga higayunan nga unta, higayon na gyud unta ang kining pagpamati sa pulong sa Ginoo. Kasi nowadays, karong panahon na, tanawa ra gud sa social media, atong makita, kung mga chika-chika, makinabuhi sa artista, mga vlogger,
o daghan pa nga mga kaning mga istorya, no? Mga joke-joke. So, ang atong mga katawhan. Apan kung pulong sa Ginoo, igsoon ko laayan ang tao. Laayan. No, ingon ang Ginoo. Ang tao dili mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mao kini ang pagkaon sa tao bat sadto si dili mamati ang tao sa pulong sa Ginoo. So man atong pamalandungan nga kita tanan nga naa sa Ginoo kinahanglan atong paningkamutan nga kita makadungog niining pulong sa Ginoo. Kining atong formation mao na kini manghumili sa kaparian. Mamati ta apan sadto si busy kaayong mga tao karon diha sa panginabuhi. Busy ang tao sa pagkuputog cellphone, sa pag-post. Unsa pa i-post, mga picture, unsa pa. Ba't ang pagpamati sa pulong sa Ginoo, maglisod ang tao niini. Manang, we have to reflect na atong pamalandungan, atong ampuan. Lord, tagay ko grasya. Ako makadungog sa imong pulong. Nagkaroon ko sa social media, no? Mga word of God na naghatag kini og kinabuhi sa tao. Man ang tao may magdumili sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. O kita nagsalikway sa magsasangyaw sa maayong balita sa mga mensahero, ato sa gisalikway si Kristo. Kung wala kita mamati sa pulong sa mensahe sa Ginoo, igsuon ko, pinagi dia sa mga mensahero, wala usab kita mamati ni Kristo. Apan, miingon si Kristo kanato, no? Ang namati kanako mubuhat o mutuman sa akong gisugo. No? Sa may gisugo sa Dios, paghigugmaay kamo. John chapter 15 verse 21. We read in the Bible, diya sa San Juan kapitulo 15 versikulo 21, ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. May gugma kaniya, ug muanha ako. May gugma kaniyang amahan, ug muanha ako, magpuyo ako diha kaniya. We read in the Bible, John chapter 15 verse 24, matutpas Ginoo, ang wala mahigugma kanako, dili mo tuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog, dili ako kundi sa akong amahan. Nga nagpadala kanako, kundi iya sa amahan. Nga nagpadala kanako. So, si Kristo gipadala dinhi sa kalibutan. Atong tuhuan nga si Kristo ang anak sa Dios. Nga di nagluwas ka nato, naghatag siyang kinabuhi. Nga di tuman siya sa kabubuton sa nagbuhat siya. Diha siya kabahan. Igsuon ko, si Kristo nagsugo ka nato. Walay lain ang isugo ni Kristo. Nga ingon siya, paghigugmaay ka mo. Ang igsuon, ang wala mahigugma ni Kristo, mutamay, mubiay-biay sa mga tao nga nahigugma ni Kristo. Igsuon ko ato ni na-experience. Kita nga nangalagad ni Kristo, taghan kaayong mo tamay, mubiay-biay. Sige magkagsimba, sister. Musaylo biya ka sa langit. Sige og simba, mao malang gyapong batasan, daghan mga tentasyon. So ignore ang tanan igsoon ko, kay ang Ginoo lamang may labing na kahibalo sa kasing-kasing sa tao. May baluan sa Ginoo atong gihuna-huna. Bisaw pa nato buhatan Ginoo kahibaw na daan. So i-ignore nato. So dili kita ingon nga mo react kita. Ang wala mahigugman ni Kristo, mo tamay mo biay-biay kanim. Mo biay-biay sa tao nga higugman ni Kristo. Nagalagad ka sa Ginoo, nabuang naman siya. Kasige na ka na simbahan. Mao
ngamingon si Kristo, ang mamati kaninyo, mamati kanako, ang mutamay kaninyo, mitamay usab kanako. Unsay gibuhat, no, sa tao, diha si katawo, isip nga si Kristo atong gibuhaton. No? The same with Samuel, mga igsuon ko, nga diin, mi complain siya, mi reklamo siya, ang mga tao din gi-entrust diha kaniya, no? So, mi reklamo og sab og nagbagolbol, no? Diha kang Samuel. Mga igsuon, og mitamay niya, BIBI kaniya. Mitamay ni Samuel mi BIBI. Og miingon ang Ginoo. No? Wala sila mo tamay magsalikway kanimo kundili ako ang gitamay o gisalikway nila. So kita mga igsuon ko. If we allow ourselves to use as an effective instrument sa Ginoo atong pangandaman, no? Nga expected na lang no sa di kadawaton, no, sa imong community, ikaw magmisyon dili kadawaton, sa pare dili kadawaton, no, daghan kaayo, so expected na na. Kung isalikway ta, no, ang si Kristo may gisalikway nila nga nagbuhat tag mga apostolado, so atong gibuhat, no, atong gibuhat alang sa Ginoo. Ingon og kanang eroplano ba nga gibiyaan sa piloto, ingon nga pasyente nga gibiyaan sa doktor, no? So mao kini ang kalag nga gikuhaan sa giya sa espiritual director. So igsuon itong pagpangalagad sa Ginoo expected na mag-expect ta sa mga panglutos nga atong masugatan. Sometimes kuhaan ta sa tanan. Hmm? Sometimes di masabtan. Apan igsuon ko padayon. Sa kaulahi ay madaugon ka. Kinahanglan nga madani kita bisan unsang nga walay spiritual director. Nga modalangan tos pagkasantos. Unless nga kita matinguhaon sa pagdumili sa atong kaugalingong kabubuton. So, atong pamalandungan, kinahanglan, atong tinguhaon, na kita makatuman gayud itong kaugalingon diha sa kabuton sa Ginoo. Next is the vow of obedience. Ato na laning tiwason kay igsuon ko, kay this mo ni ang last topic sa obedience, no? Already, mga 10 minutes na lang. Okay. The vow of obedience. No? Si St. Thomas teaches us that it is the vow of obedience that make us the religious. Sabi ni saya pa si St. Thomas, Santo Tomas, nagtudlo nga mao kana ang saad sa pagkamasinugtanon nga makapahimo kanatong matinuhuon. No? So kini di ay ang pagkamasinugtanon mao kini mudala kanato sa pagkamatinuhuanon. So kung kita anaa sa pagkamasinugtanon o natas obedience, so mudala gini nato, no? Sa atong pagtuo, no, makitinuhuanon. According to Saint Teresa, ingon siya, that a religious who is not obedient is not deserving of the name of religious. And on the other hand, a religious who practices obedience is on the shortest road to perfection. Mingon sa Saint Teresa, nga ang matinuhuon, kinsa, dili masinugtanon, dili takos ug angayan sa ngalan nga makidiyos nun. So, kung kita mituo
mituo sa Ginoo, mituo ta ni Mama Mary. Apan disobedience ka, no, dili siya ang ngayan tawgon nga siya makidiyos nun. Kay sa laing bahin mga igsoon, ang matinuhuon nga nagbansay sa pagkamasinugtanon mao kini ang pinakadako nga dalan ngadto sa kahingpitan. So kini di ang matinuhuon nga ato ning gi-practice diha sa pagkamasinugtanon matud pa ni Saint Teresa, mao kini ang pinaka mubo o mao kini ang pinaka mubo nga dalan ngadto sa kahimpitan. The shortest way, no, to perfection. So mo di ay nga ang Ginoo mahimuot sa tao nga masinugtanon. According to Saint Catherine o sa Kasantos, maingon siya, and the virtue of obedience, thou dost accomplish everything. That obedience alone is more pleasing to God than all other good works. Nisaya pa, maingon si Saint Catherine, ang bertud sa pagkamasinugtanon, mao kini ang katumanan sa tanan. So, ang tao di ay nga obedience, no? Igsuon ko, mudala kini ngadto sa kahingpitan, no? Katumanan sa tanan. Atong pamalandungan, nga ang pagkamasinugtanon, mao kini labaw, nga makapahimuot ngadto sa Ginoo, kaysa uban nga mga maayong buhat. Madayang Spiritual Book of Catechism, obedience is better than sacrifice. No? Ang kamasinugtanon labaw kini nga makapahimuot sa Ginoo kaysa uban nga mga maayong buhat. Kay bisa dati mga good works, no? Apan disobedience ka, in the eyes of God wala ginay kapuslanan. Miingon ang sa katalahuron si Leonardi, no? Ingon siya, Venerable Leonardi, ingon siya, ug unya, usa katalahuron nga siya, usa ni siya nga founder nga nagtukod sa Clerics Regular of the Mother of God, no, nga community. Ipangutana siya sa iyang mga disipulo nga muhatag siya kanila og balaod. Ug diha gisulat niya og papel sa usa ka pulong nga mao ang obedience. Ang balaod mao ang pagkamasinugtanon. Ug mga igsuon miingon si Sartorius Caputo, no? Nga pinaagi niini ang iyang tinguha nga iyang ipakita, no? Diha sa matinuhuon kining kinabuhi nga masinugtanon. Ang kinabuhi sa kasantos. Ang kinabuhi sa pagkamasinugtanon o sa kasantos o sa rakini o pareha rakini nga mga butanga. No? So, atong pamalandungan nga isip nga kita Kristiyano usab tinguhaon sa atong kaugalingon, atong tinguhaon nga magkinabuhi kita sa pagkamasinugtanon aron mahimo kita nga balaan ug santos at tubangan sa Ginoo. Kining pagsantos mo ni pinakalisod matud pang Anselmo sa kasantos, mingon siya nga diin siya nga nahimo siyang bishop sa Canterbury, mingon siya nga iyang gipangita nga walay usa no, labaw kaniya ang pagkabalaan, no? Ang pagkabig nga tos pagkabalaan nga mahimo siyang usa ka superior nga diin siya magmasinugtanon diha sa tanan. So iyang gipaningkamutan sa kinabuhi ni Saint Anselmo nga mahimo siyang masinugtanon sa tanan.
According to Saint Bonaventure o sa Santos, ingon siya, all the perfection of the religious life consists in the renunciation of self-will. And obedience to the rules and the commands of superiors is the greatest sacrifice of soul and can make to God. It is asserted that a religious who obeys exactly acquires rich of merit. Bisaya pa, mingon si Saint Bonaventure o sa Santos, ng tanang kahimpitan sa matinuhuon nga kinabuhi, lagikan kinidiha sa pagdumili siyang kaugalingong kabubuton. So, ang pagsantos diha igsuon ko, kinahanglan ang pagpugong sa itong kaugalingon, magdumili kita sa itong kaugalingon. We deny ourselves. Kay mao ka na ang kahingpitan sa atong kinabuhi. Mao kinay mo hatag o kinabuhi nga walay katapusan. Na kinahanglan kita magdumili o magpugong sa atong kaugalingon aron ang Ginoo mo hatag kanato og kahingpitan sa atong espirituhanong kinabuhi. Hanggang masinugtanon ngadto sa balaod o sa pagsugo, sa pagmando sa labaw nato o sa atong superior, mao ang pinakadako nga sakripisyo sa kalag nga makabuhat ngadto sa Ginoo. So, igsuon kining pagkamasinugtanon diha sa mga lagda ug sa balaod nya diin nga gimanduan ta sa labaw nato, nya diin kita nga mituman tinuod dako kining sakripisyo sa kalag, no? Ug pinaagi na kita miton mahimuot ang Ginoo kanato. Ang tinuod nga matinuhon nga kinsa mituman sa pagmasinugtanon makuha niya ang kadato sa kabandihaanon. Pahandianon ang maganti iya gayud madawat. Atong pamalandungan ang ehemplo mao si Abraham. Nga diin si Abraham gitawag kini gitawag siya amahan sa pagtuo. Nga bisan unsay isugo sa Ginoo kang Abraham, masinugtanon siya. Bisan gani si Abraham gisugo nga iyang anak si Isaac ipahalad. Ihalad iyang bugtong anak ngadto sa Dios. Apan sa walay duha-duha gihalad ni Abraham. Iyang gidala si Abraham, si Isaac, gidala ni Abraham ngadto sa bukid. Nya nagdala sila kahoy, nangutana si Isaac, tay, unsa man nimong kahoy? Atong gamiton sa paghalad. Pag abot ito sa bungtod, nangutana si Isaac, tay, unsa matong ihalad? Wala kay boss Isaac kasi di ay gipangayo sa Ginoo nga ipahalad. Apan sa tubag ni Abraham, God will provide. Ang Ginoo may muhatag. Sa diha na nga ang kahoy ang gilakutan, so di asalaran, nakuha sa siyang sundang, ipahigida na si Isaac, o sa diha nga itampok na niya nga iyang i-offer si Isaac, usa ka anghel nga mipugong kang Abraham. Abraham ayaw ipadayon. Kaya nakita sa Ginoo imong pagtuo, ang imong pagkamasinugtanon diha kaniya. So, ang pagkamasinugtanon mao di ay kini mo pugong, no? Sa mga dautan mo pakgang sa mga dautan, mapanalipod, panalipdan kita kining birtud sa pagka mapainobsanon. Ang atong pamalandungan usab si si Adan og si Iba nga gibutang sa paraiso ug ang tanan anaa kanila apan tungod sa disobedience sa dili pagkamasinugtanon kay papahawa sila sa paraiso. Because sa Ginoo gitunglo sa Ginoo. Nga kitang anak Adan nga kita mo trabaho. Kita magpasingot, dili ta kakaon. Ingon man sa mga inahan si Iba. Matubas Ginoo, kung ikaw mga anak, masakitan ka. So, money course. According to Saint Magdalene of Pasi, mingon siya, that obedience to the rules is the shortest and surest way to sanctify at eternal happiness. Maton pa ni Saint Magdalene of Pasi, nga ang pagkamasinugtanon, no, ngadto sa balaod, mao kini pinaka
sayon, no? O pinakamubo, pinakasiguro nga dalan alang sa pagsantos ug imong matagamtam ang walay katapusan nga kalipay sa tao nga masinugtanon. And the observance of the rule is the only means to becoming holy. Ang pag-observe diha sa balaod maoran kanay pamaagi nga mahimo ka nga santos. Ato ning pamalandungan. Ug karon mga igsuon, atong iduko ang atong ulo, atong pamalandungan kanang pulong sa Ginoo. Nga Ginoo nagsulti kanato nga kinahanglan tao imong ibansay ang bertud sa pagkamasinugtanon. Ginoo, ania kami karon, among nadungog ang imong mga pulong nga di na ko nagsulti kanamo nga kinanamong bansayon ang bertud sa pagkamapainubsanon, ang bertud sa pagkamasinugtanon. Apan Ginoo, sa among pagkatawhanon, usahay madala kami sa mga tawhanong paghuna-huna. Nga kung kami suguon na sa labaw namo, usahay dili gid kami katuman Ginoo. Mangayo kami og pasaylo. Nga unta sa among kinabuhi, ining kalibutan na naglawig kami. Inis kalibutan nga Ginoo, mangayo kami nimo niining bertud sa pagkamasinugtanon. Ikaw nagaingon, obedience is better than sacrifice. Nga kinidi ang among mga buhat, mga sakripisyo. Igsuon ko, sayang kini kung kami dili masinugtanon diha kanimo. Kung kami dili masinugtanon sa labaw kanamo. Ginoo, ania kami karon, among pangayoon kanimo Ginoo, nga kining bertud sa pagkamasinugtanon ug pagkamapainubsanon, nganta imo kining hatag sa matag usa kanamo. Usahay Ginoo, lama mong tagsa-tagsa ka kinabuhi, amo nang masugatan mga pagsulay sa among kinabuhi mga tentasyon. Usahay Ginoo, mo-react kami. Usahay Ginoo, dili kami katuman nining mga bertud nga diin imong ipabansay kanamo ang pagkamasinugtanon mao kinilabing imong kahimutan sa among kinabuhi. Busa Ginoo, ikaw nagaingon kanamo nga among mga gibuhaton dinhi sa kalibutan, mga maayo nga buhat ug bisang panakaangkon minining pagka manggihatagon. Igsuon ko kining tanan mahimong sayang kung dili namo mabansay, di namo exercise kining bertud sa pagkamasinugtanon. Busa Ginoo, nining kagapion karon namong nadungog karon ang imong nga pulong nga di naghatag kini kanamo og grasya ug kami makabaton ni ining kamasinugtanon nga unta o Dios, amo gayud kining maangkon. Kay ikaw nagasulti kanamo ug nagasaad kanamo kun amo kining mabansay ang pagkamasinugtanon. Ang daghan mga merito, mga grasya ug panalangin, ug gani mahimo kaming bahandianon sa imong atubangan kun anaan ang pagkamasinugtanon. Nga ang pagkamapainubsanon, mag-uban kini pagkamasinugtanon nga unta sa makausapa nga imo ning mahatag sa matag usa kanamo pinaagi sa imong grasya. Nga kining mga pulong karon nga naghatag kanamo kadasig kanunay nga amo usab kini mapuy-an sa tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ug wala kay may mahimo Ginoo kun ikaw dili mo tabang kanamo, kun ikaw dili mo uban kanamo. Busa o Dios sa katapusan, lig-una ang pagtuo, dungagi ang pagsalit paghigugma diha kanimo kay aron kami tanan makalahutay gayud sa pagpadayon pag-alagad kanimo hangtod sa katapusan sa among kinabuhi. Nga usa na nakaadlaw nga kami moatubang sa imong hukmanan, nga unta kami tanan makasulod sa imong gingharian. Busak Ginoo, salamat ining tanan. Mama Mary, salamat sa iyong pagtabang kanamo. Lig-una kami kanoy sa among pagdebosyon diha kanimo.
Ilabi na usab Dios paglagan sa among pamilya, sa among mga anak. Bisan pa Mary, among nasugatan ang daghan mga kalisdanan, mga balatian sa among kinabuhi, mga problema, mga pagsulay, ang kawadon, mga kasakitan. But Mama Mary, kami mituo nga ikaw ang inahanon, ikaw ang manginahan ang mutabang kanamo, nga manghinaot kami, nga imo kaming madala kaming tanan ngadto sa imong anak nga si Kristo nga kinsa di makabalibad kanimo. Gamahan kining tanan, amo kining ihala diha kanimo, ug amo kining gaampo gipasalamatan pinaagi sa bugtong anak nga si Kristo nga kinsa nagapuyo nagahari uban sa balaang espiritu, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoo, among pangayoon karon ang buhi o katapusang panalangin sa among pagpanguros. Panalangin ka nato ang Dios nga makagahom sa nga tanan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. So, mga igsuon, mayong gabi sa tanan again. Ug daghang kayong salamat sa inyong participation. Beautiful participation sa atong formation og hangtod sunod semana. O tingali mahibulong mo mga igsuon ko nga ato ning nasulti nga atong formation every Friday 7:30, but niingon ko nga kung dunay kakulian ang atong IT, do na usab kini kausaban. Kaya dili ta kahimo niini sa atong live streaming, no? Online kung wala tay IT. So nagpasalamat ta og dako ilabi na sa sponsor nga nitabang niini, kaya di man ta kahimo niini, no? Kung wala usab ang atong mga benefactor, no? O kami karon sa Acts Missionaries, no? Kinahanglan usab labi na karon sa pandemic, no? Naglisod, but God will provide. Mama Mary will provide. Again, mayong gabi kartong tanan. Daghang salamat. Thank you for our participation. Wonderful sa atong formation sa pagpamati pamanghinaot ta nga ato ning mapuy-an sa atong kinabuhi ug mamati ta kanunay sa pulong sa Ginoo. Akong usbon, ang Ginoo nagsulti kanato nga ang tawo dili mabuhi sa pan lamang kundi sa matag pulong sa Dios. Kaya ihatag kanato. Good night and God bless us all.